Tungod sa nasinating mga pagwanuan kagahapon, gumikan usam sa low pressure area o sa intertropical convergence zone, pipila ka bahin sa Eastern Visayas ang nakasinati o mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Matod ni Sher sa ISIS ang tigpamaba sa OCD-8, kagahapon sa hapon misaka ang tubig sa Sapan sa barangay Laguma, lungsod sa Silago sa Don Leyte. Usa ka pamilya nga apektado sa pagbaha ang daling ipabakwit nga gilangkuban sa tulog ka senior citizen. Usa ka mabdos og partner nini ug usa ka bata samtang wa maagisod sa pipila ka oras ang barangay Binaluan sa lungsod sa Taft sa Eastern Samar. Diha na sinati ang pagdahili sa yuta ug mga bato. Lagi an hinoon kini alas 8:30 kagabi human sa clearing operation. Matod ni Saisers nga wala aray natala na kalaso na agol o missing ug wa sa suspensuhang klase ug trabaho. Padayon silang nagahuan sa report sa ubang mga lungsod. More on the red and orange warning na na-feel natin. Nagkaroon daw po ng flooding sa may Silago sa Adirondack and landslide naman po sa may National Road ng Binaluan.